Harriman Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago ni ng dugan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagmaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dahil ako gusto makita ang laki pag mo kanino. Likod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Harriman Drama. What's the Style? Ako si Eddie. Ginaingon, basta mahigugma ko sa babae, bala nagtaghang bagyo o linog ang buabot. Pakaslan ko siya, ubos og ibabaw. Mao kinang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan. Probinsyano, day. Asa man ka, ha? Eduardo? Oh, probinsyano, Eduardo. Ganiha ramang kang sige tubang lang sa amin. Kana si Eduardo tayo, si Cardo, maumaor tayo. O, masita ko, Lodi tayo, masita ko. Kinsang Lodi, kanang anak ni sa Buile. Oo, good tayo. Wa di kay laing babae nga nailhan nga imong panguyaban, ha? Eduardo. Apit makardo na. Kana yung anak ni Buile nga si Lodi. Nagugma kong Lodi tayo. Wa ka ba maghuna-huna kung unsang klasiyas pamilya kana sa Lodi? Atay, kining, si Lodi ang akong pakaslan. Kung parang litsugton ko niya, dili ang iyang mga kaliwat tayo, dili ang iyang kaliwat akong pakaslan. Si Lodi tayo, si Lodi. Manglimbot mo pala kong balhibo ni mo, Idi. Paita ni mo. Sige, Gido. Sungason ka ng klasihas pamilya. Niyan ko silang Lodi. Naabaka siya, no? Mayo! May gabi! Oy, Eddie! Oh, Ito di ay! bundak yung tinuod ko nga. Ginahan ko Eduardo. Okay lang. Kining, makadayon ko. Lodi, pwede ko mo dayon. Nga naman ang taed. Kining, mabisita unta ko nimo. Hoy, di na mahimo ha? Uy. Di mahimo. Ang papa ni Lodi, mitambo sa bintana. O di mo tuyo sa kunda ka do? Mabisita ko niya, Noy. Sab nga una ni do. Una ka makabisita sa kong anak. Sala, Noy. Gini ay, ha? Hoy! Papit ko nigo na. Dagil ko, ang mala na. Ninimahimo na. Magpalayo ko din eh. Kutasag din agad, Noy. Eduardo, nganong gipaningot ka? Diin ka bagi ka nga gikutasan ka magmaayo. Dito ko sa ilang Lodi ma. Nabisita ko niya. Ganun dako ka man kay singot nga gikutasan ka. Di mo na ba? Gipusil ko siyang papa. Unsa? Ay Ginoo ko.
Di ba hagagi ko ni Edi? Purting nakadaga palayo. Pa, nga naman mo, uy. Basta doon ay mamisita na ako, inyo ding hadlukon. Ina sa ninyo pa, uy. Simple sad to na. Anong singulo di? Why lalaking mo yan-uyano ni mo? Bugtong ka na mong iksuang nga babae. Di may makatukot nga binuangal ka laki. Ha? Ikaw pa, kung sa may ikasulti mo pa, di ba sakto lang ako? Sakto kayo. Mga kanalo di. Gusto nimo nga di mo badlong nimo. Kami gusto namo nga kami mo pili sa lalaki para nimo. Kung maminyo ka na maruhay mong pagkabutang. Dili kay pariyasan ng ubang mga babae, mamoy manlaba, manluto, mamlansa. Ug mao pa nagbuhi sa ilang pamilya, kapait. Mao na, gusto di ka pa. Biliban ako nimo pa. Di mi gusto oy nga himuon ko ang kabaw sa mamahimo ni mong bana. Laina sa danang styles imong mga maguwa nga laki ug sa imong amahan. Uy, Lodi, nga nagutaon nga sila may magpilig lalaki nga imong minyuan. Maalaki, ina. Naglipog jud ko nila. Unyag silang magbuot sa laki nga imong minyuan. Ug wa kay gusto. Unya, wa ka mahigugma. Nindot kang inyong panagtiayon, ana. Maana diha aron. Ay, bahala sila, uy. Ako'y magbuot kin sa lalaki ang ako minyuan. Ako'y mupili para nako. O si Eddie, siyang akong gusto mamahimo na kong bana, ina. Close ming Eddie, Lods. Unsa man, tabangan ta mo nga makauyab mo, huh? Ina. Di, naku ina, oy. Nadlok na ko. Natrumal ko din. Mamisita unta kong ludi sa miging semana. Di ako nagipusil ko siyang papa. Katulog dito kay gayon. May nagani kay. Wa ko baygo. Mura ko si Cardo. Ay, nagkabala ka, Eddie. Nagsulti naman ming Lodi. May gusto sa tiyan nimo. Ah, unsa di ay? Laki. Busa, mangita tagpaagi aron magka-date mong duha ni Lodi. Edha. Noy, mahimong magkuyog mi ni Lodi. Asa man? Sa amo eskwelahan, Noy. Mag-group study mi, kay kagrupo man mi ni Lodi. Mao ba? Sige na lang. Okay ra ko ina. Ikaw mo kay ang kauban. Salamat kay Noy. Lodi, tara dayon. Maglaka na dayon ta. Ayaw ko madugay uli ha, ina. Oh, Noy. Bili pa dyan ako ni mong inoy. Isugot man si Papa nga magkuyog ta. Ako na good ni. Manyaan sa man. Sukta na yung sadi, ha? Ay na lang pagpa-hard to get good. Mao kaya akong buhatan, ina. Bahala na sila sa Papa, uy. Ako mo pili kinsa ang lalaki nga gusto na ko ikauban hangtod sa akong kamatayon. Huwag ka na ulain, kundi si Eddie. Oh, dinhila mo pagsulti. Lingkod mo. Ang salamat mo, ina. Uy, sa payan, oy. Nala, sige, biyaan sa mong duha, ha? Ha? Imo ming biyaan, ina? Kaloloin sa kay dili. Di na ingon, 3 is a crowd. Maong, got to go. Ala, uy, biyaan man tang ina. Sa igdilingod, Lodi. May nang, huwag makabati sa itong pinagsultihan. Kuan, ni aman ta dinhi sa plaza, daghang mga tao. Kuyawan kung doon ay makakita nato. Kung nagtupad ta dinhi lingkuranan sa plaza. Nya daghang pag yung mga agi, nya mo tan-aw nito duha. Ayun na sila pa nung balinga. Naluro yun pa na sila dinis plaza. Lodi, bunitan ko yung kamata. Lod, sugtan ako, maluwi ka na ako. Sige na. Eddie, nakagusto po ko nimo. Ug dilit ka pa antusin. Oh, gisugot na kita. Salamat kayo, Lodi. Isaan na ko. Bisig pila ka bagyo ug linog ang muabot sa atong duha ka gugma. Pagkamatiyan ako ang atong gugma, Lodi.
Lodi. Lodi ko. Iduot, Loda na to. I love you, Lodi. Love you. May gabiin yung tanan. Ubunsay na kamaayos kagabi, Ondo, ha? Nganong ni ka man lalaki, ha ka? Kining, pre. Usay, pre! Ali. Oras na mahal ron, walay pre! Giubanan ako ang akong anak kay nagkasinabot naman sila sa imong anak nga si Ludi nga magpakasal na. Pre! Di ko musugot, ana! Noy, di ka musugot, Noy. Mabdos naman imong anak. Pre! Sa ato, para nagkaturtsak na mong kadhana mo? Sige na, Noy. Tinuod ba ni Lodi? Ha? Ludi, sulti day. Lodi, manuwa ka mo tingog ya. Nganong igor kang yapuham sa imong tiyan, ha? Tinuod ba gisulti ni ining idi? Nga mabdos ka na? Misanong, pre, misanong, pre. Way tingog-tingog animal! Hoy! Wa mi makagusto nimo nga ikaw may mabana ni Lodi, ha? Mao na, ako minaw ko. Isog ni mong nanghilabot kong mangon, no? Kalma lang, Dudong Jibads. ha? Tindaan ka na pagkagkunsihal sa pangkudo. Ako mo katawag, lagot ko na. Nagtuo ka nga bisag mablo sa kay Lodi, amo sa ihatag ni mo. Dili! Dudong Jibads. Dong. Ayaw, Dong. Manilo, Jay, paggamit na ng imong armas, Noy. Luigi? Jibads, ay akong gianggaan akong anak. Jibads? Kung gusto kang ani sa inyong bahay mo, banaw nga mong dugo ni tatay. Sige, pusila, be. Hindi ko masugot na mamatay ka mo, Ede. Sige, Manay. Kung patyo di mo ang amahan sa akong anak, apila na lang sa ko. Sige na, pusila na lang ito, no? Pagka-animal ba yan? Game tanga, Dudong Jibads, Luigi. Dili, mangko din yung apil sa pagpatay, maghikog ko. Magpauton ko sa kong kamatayon ng akong kastilag din niyo, Papa. Ano, Luigi? Dudong Jibads. Saan ka man ni Dudong Jibads, Luigi, ha? Wala tayo mahibuan, ni. Sige. Ako na ipakasal si Idi og sa imo igsuon do, ha? Para makadaog yung kagkonsihal sa pardo, ha? Bitaw anak lang. Usaray ako pangayoon ninyo, ha? Ayaw yung dapati tao ning akong anak. Kana mo na. Oras nga masayod ko nga imo siyang dapatan nini. Papusil ti ka ni Jibads, ha? Ha? Utangon yung ka na mo sa hari ang imong kinabuhi, di ba, Dudong Jibads? Tupag ini. Tupag. Mubutar ko nimo, Dodong Jibads. Mas mayo pa. Mayo. Dili ko ka na mabuhat kang Lodi, Noy. Isaad ko na ninyo. Nga mahalon og panggaon ko si Lodi. Hangtod sa among kamatayon. Nagkasal kami si Lodi ug malipayo na kay kami. Wa makapugong ang kaisog sa maguwang ni Lodi ug sa iyang amahan. Gipakaslan ko si Lodi, ubos og ibabaw. Mago to mga higala ang kaagi ni Eddie dinhining atong tulumanon. What's the style? Gipakaslan ubos og ibabaw style. Kini maong sugilanon gisuhat ni Cecil Daniusos Cabrera sa direksyon ni Terdy Adrogan. Spinner, Ariel Mancao. Recording editor Randy Tayad. Soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Trump.